Subay sa kasumaran sa kadaugan sa arbitral ruling sa Pilipinas sa West Philippine Sea, dungan nga mibusina ang mga barko kagahapon. Sama sa gihimo sab sa ubang mga bahin sa nason. Ang report ni Nico Sereno. Insaktong alas 10 kagahapon sa buntag, dungan nga mipatingog og mibusina ang tanang mga barko na nakadunggo sa pantalan sa Subo. Atol kini sa gitawag nga nationwide simultaneous salute agi og paghandom sa ikanapo nga anibersaryo sa 2016 South China Sea Arbitral Award. Napo ka beses gipatingog ang horn sa mga barko pamatuod sa pipila ka tuig sukad nakuha ang kadaugan. Dunay koordinasyon ang Cebu Port Authority ug mga shipping companies sa maong kalihukan. Dinhi sa Subo, daghang kalihukan sab ang gihimo paghandom sa anibersaryo. Sa usa ka mall, gibida nga sulod sa usa ka dekada, balaod ang mipatigbabaw, dili puwersa. Gihimo ang usa ka exhibit aron mapasabot sa mga tawo ang importansya sa kadaugan sa Pilipinas sa United Nations Convention on the Law of the Sea. May mga display usab sa mga kagamitan sa lain-laing ahensya ug mga grupo gikan sa AFP, Coast Guard, rescue personnel ug uban pa. The 2016 Arbitral Award is more than a legal victory for the Philippines. It is a victory for international law. It reaffirms a simple yet profound principle that disputes between nations should be resolved not through coercion or the use of force, but through established legal frameworks founded on justice, fairness, and mutual respect. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga misalmot sa kalihukan, mipasabot sab sa importansya sa ruling alang sa mga mangingisda ug sa food security sa Pilipinas sa kinatibuk-an. We have always believed that we cannot defend a territory without taking care of what is inside it. We help a coastal community. Every time we promote responsible fishing, we are asserting our sovereignty in the most practical way. These waters belong to the Filipino people, and it is our duty to make sure it is still teeming with life for the generations to come. Miduyog usab ang Philippine Coast Guard sa Negros Oriental sa kasaulugan. Kini pinaagi sa pagpatingog sa siren sa mga barko sa PCG Domingo sa buntag. Mato ni Lieutenant Marion Abigail Inopia, tigpamaaba sa Philippine Coast Guard Negros Island Region. Ang kalihukan, pamaagi nila sa pagsaulog sa ikanapu ka tuig nga kasumaran sa kadaugan sa Pilipinas. 2016, dihang gi-award sa United Nations Convention on the Law of the Sea kun UNCLOS ang West Philippine Sea isip kabahin sa soberenya sa Pilipinas. Sa award, ang 200 nautical mile sa West Philippine Sea na hisakop sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.